Mustahon nato karon mga kapuso ang nagpadayong Kapuso Barangayan. Nganing higayuna ang Talisay City na usab ang girumbo ug live gikan sa Barangay San Roque sa maong syudad si Chona Carion. Chona? Yes, gigansa sa mga Talisay no ang higayang Kapuso Barangayan diri sa cover gym sa Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Nagkalain-laing serbisyo ug kalingawan ang gidalit sa GMA Regional TV dinhi sa maong barangay. Pasado alas 3 karong hapon, gisugdan ang Kapuso Barangayan dinhi sa cover gym sa Barangay San Roque. Daghang mga serbisyo ang gi-offer sa GMA Regional TV sa atong mga kapuso diri sa San Roque, Talisay. Adunay free massage di na po ka mga therapist ang anaa diri karon. Mao nga sa adunay mga pamaon diha go na diri sa gym. Aduna usay free haircut courtesy sa atong partners gikan sa Philippine Navy. Alang sa mga gustong magpatupi ilabi na sa mga estudyante, kutob pa alas 6 mga kapuso ang libreng tupi o masahe. Sabtang libreng lugaw usab ang giapod-apod kaganiha dili lamang sa mga bata apan usab sa mga tiguwa nga midad sa gyud dinhi sa maong gym. Mas nakapadugang sa kalingawan mga kapuso ang Zumba ug ang nagkalain-laing games nga gi-host sa atong DJ sa 99.5 RT Minduta A. Labing giatngan mga kapuso ang raffle diin mga GMA shirts, eco bags, og ang usa ka sakong bugas ang giatngan nga atong i-raffle sa pagkakarong taon-taon. Busa mga kapuso sa atong mga kapusong Talisaynon ilabi na diri nga taga San Roque, Dakbayan sa Talisay, ari na mo diri sa San Roque cover gym tungod kay alas 6 pakuto ang atong libreng tupi o libreng masahe. Ses mo pa na ang latest diri gikan sa gawas. Daghang salamat Chona Carion sa imuhang live report.